Kuyugi na sad mi ninyo sa among staycation experience diri sa gamay nga resort pero dako og ma-offer. Among i-share ninyo ilang accommodations, activities, mga abunda nga pagkaon ug uban pa. Mao day ni ang The Mark Resort sa Lapu-Lapu. Tara, laag na sad ta. First activity is the Mark Cruise. Yes, nasilay kaugalingon nga yate. We joined their Joiner Island hopping for 4,000 pesos ug all-inclusive na niha. Libre na ilang lamian ug unlimited nga mga pagkaon. Pwede jud ka maghubog kay unlimited na sad ang cocktails. Libre pa gyud ang water activities. Sama sa snorkeling ug ang exciting part is ang jet ski. I-greet gyud mo og high level of energy with fun jumps and diving the moment you hop on the yacht. Grabe ka personalize ang ilang service. Liman kag naagi usa ka staff ang muatiman ninyo. Hasta gani babysitting kay naa usab. Grabe pa gyud ilang entertainment level. 10/10 gyud para nako. We also got one of their suite room and it is super spacious. And ang nakanindot pa gyud kay pet friendly ni sila. Pwede gyud magdagandagan si Dalin ug Sky diri. Equipped with king size bed, dining area and a large smart TV pa gyud. Nasa large refrigerator and microwave ha. Comfort room is also huge and equipped with basic amenities ug pwede gyud ka mag long stay diri kay naanay washing machine with dryer pa. You can book this through Klook Dayha and use our code to get discount. Sulit na kayo ni, especially that you can experience their big breakfast with a view of the ocean. And the most exciting gyud is the scuba diving course. Kay first time gyud ni namo. Kind of scary but the trainers keeps us feel safe and comfortable. Naga-offer gini sila og introductory course sa scuba diving up until the open water and advanced course na gyud. Unya apil na ani ang photo video ha. Rate varies depending sa package nga imong kuhaon. But ang pinaka-highlight as always is the food syempre. After those energy draining activities, you can satisfy your taste buds sa ilang Cove Restaurant which is in front gyud sa ocean. They have plenty of menu nga kapilian ug na-try gyud namo ilang beach platter nga puwerteng dakuha sa crabs ug naasay sa angha dili sa gyud mawala ang crispy nga pata. Lingaw gyud ang among experience. Wala ko nagdahom nga kaning gamay nga resort sa Punta Enganyo, Lapu-Lapu City kay maghatag namo og dako ug lingaw nga staycation. Unya i-try nya ninyo ha.